Sakit kaayo ning kita ray mahigugma sa laki, unya ang laki way gusto nimo. Kay bisag unsa pa'y buhaton mo, dili gyud nimo siya maangkon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ako ingnan Starwin ha nga panguyaban ka kay imo siyang sugton. O sige, kay nakagusto ko anak niya, day. Nakagusto kay ko anang tawhana, ganahan gid kay ko niya. Isus, kay na ra bang igagawa dayon mo? Di ra ba dyan na ka nahagbabay nga mao'y mag-una-una niya? Mao ba? Mao di ay nga di ka usa nga ako siyang gikidhatan ba? Hala, uy, nagkusmod ka hangnaw. Ay, sakti lang, uy. Ako ang gapo siyang suwayag ingon. Kay, sa bagay, gwapa man sad ka. Nindot ka lawas. Ang diferensya lang nimo ang imong ilong nga pislaton. Okay ra nag-ilong nga pislat, uy. Kay kung hubuan ko, bugdo man kay ning ako. Oh. Amiw. Oh, sige. Akong ingnon ang akong igagaw, Starwin. Mao na yung gisulti? O, gaw. Panguyapin na siya, gaw. Gwapa sa bitaw na, unya, nindot sa glawas. Unya ang ilong. Ay, kana raman sa diferensya ang pislat Agoy. niyang ilong, pero miingon ba siya gaw ay nga. Pislat man tod kuno siyang ilong, pero kung hubuan kuno, bugdo man sa didi bawi. Ay, pawa. Ingna siya gaw ha. Nga wa ko'y gusto niya. Di sa kamay. Ay, ay. Kung imong ipugos, no? Pugson yung kunin mo niya pagpanguyab niya. Igor na ako na siyang tilawan. Unya, ako nang biyaan. Ingna siya. Ha, mo na iyang sulti? Uy, day. Busa, ay na lang ato akong igagaw daw eh. Kay, sulti ra ba gyud niya day ay, na kun panguyaban kuno kaniya, igo ra kaniyang tilawan, unya pagkahuman, iya ra kang biyaan. No. Kaluoy sa dako eh, kung mo ni mahitabo, nga igo lang kung tilawan, unya ikahuman, biyaan. Mao gyud. Oh, Ha, kana ay, may panaslando. Kanay uyab pa. Kay kana siya. Mo na klarong nakagusto gid nimo. Nya di man sa ka ng tawhana, unsaon man na? Day! Bati na. Day! Leslie! Ah, sorry kayo ha nga gidisturbutan mo sa inyong panagstorya. Ay, okay ra, oy. Unsa may ato nimo, Lando? Bueno, biyaan sa tamang duha ha. Aron makalugar gyud ni Slando og pakigistorya nimo day Leslie. Kay murag doon na gyud ni importanteng isulti nimo da. Diya sa mo. Sige. So, ano mas Layla? Sulti na, unsa may tuyo nimo nako, Lando? Ah, kaning kuanday kaning lain man kayo nga ani ta kasultihan sa dahan. Ah, kaning okay ra nimo nga mamisita ko nimo karong gabi, eh, ha? Ay lang una karon Lando ha. Wa pa ko'y gusto nga moatubang ron og lalaki. Kay abi mo si Darwin gid ang gusto nako nga mamisita nako. Day Leslie. Sige ha. Ari sa ko, Lando. Nasayod ko nga si Darwin ang nagustuhan ni Leslie. Pansayang kung mapunta ka ni Darwin. Kay igo ka lang niya nga tilawan. Kay way gusto nimo si Darwin. Wa. O unsa? Nisulti nimo si Darwin day nga mamisita siya nako karong gabi eh. O lagi, kan iya ko nung uyab, milarga mag Manila. Maong naguol siya. Og nakahuna-huna siya nga manguyab na laglain. Og ikaw yang nahuna-huna ang panguyaban. Ay, salamat, salamat. Sige, day, ingna siya nga mosugot ko. Og ako siyang sugton karong gabi eh. Ingna gyud siya day Layla ha. O sige day, ako siya ingnon ana. Higayon na gyud ni nimo. Og magkauyab na kani mo. Buhata ang tanan nga makagusto gyud siya nimo. Oo, day. Ingon ana gyud ako buhaton. Basta kay mangita ko og paagi nga malimtan niya ang una niyang uyab. Sige, day ha, ingna siya ha. Magpaabot ko niya karong gabi eh. Salamat ha, Day Leslie. Eh, gisugot ako nimo. Kana tungod kay dako kay ko gusto nimo, Darwin. O gani, sangko gid sa langit ang akong kalipay nga imo kong Kini. gipangayapan. Turjak to style. Turjak to the max. Ugma day ha. Mag-date ha. Manuloy ta day. Sure, uyab na ta. Basta madadyo ko no bisag asa ang gusto. Bisag pislat ka. Ah, di ba ilong tumong ini ba? Pero, ah, sa kabubuhan ini. Kagilo, kagilo. Ay, sakit ka ko kasoy. Nagihab ka na nga po ah. Lami oy. Lami oy. Karon, ako na ning ikuha na nga ako ha. Ako ni Said at alimit na ini. Eh, basta ibingat, ibingat yung doon mo ka. Paa, ka na. Ah, bantang na. Ako ni Said. Hinaya kaya, virgin pa kaya ko. Virgin, ano kini? Agay, agay, ang masakit. Darwin, Darwin. Oh. Wa siya kaluoy. Abi kay nakuha naman ko niya. Abi kay nakuha na ko niya sa makadaghan niya. Iyan ako gilikayan ron. Day, nabalik naman ko ang iyang uyab gikan sa Manila. Mao mo dito yung nagustuhan. Paita, oy. Si Lando na lang akong uyabon, oy. Maadto ka sa ila. Ako makikita ang Lando. Siya na lang akong uyabon. May kay si Lando, dako kay gusto na ako. Si Lando na lang, Layla. Lando, Mao ka na, Leslie. May uyab na ko. Oh. Ug mabdos na siya. Dili na pwede nga pikayan ko siya. Ug siya ang tinuod nga nakagusto nako. Busa gikasubo ko. Sige. Mahimo ka na sa pagbiya dinhi sa among kaugalingon. Biya na. Kay basin maabot ang akong pangasuonon ug mag-away unya mi tungod nimo. Biya ka na. Kawaw, oy. Kawawa nang hitabo, ah. Ako'y misuong dinis ila unya kipalibaran ko ni Lando. Oh, Ako na lang ibang uyab di mo dahil Leslie. Nay? Wa may gusto ako anak ni mo dahil ako lang mong uyab di mo. Nakagusto kay ko ni mo dahil busa kita na lang magkauyab lang kahaon sa man. Kaya di yung ka magmahay na ako dahil kay sus. Birahan tagyo ka, ug ari ka nako. Toskik pa kay ning ako taon dahil. Dindot pa kay ni. Hilom diha damian uy. Patugag-tuga pa man ka diha. Nagtangkihod na manggay kang naglakaw. Ay, sus. Huna-huna na lay gadako ni mo Ay, nay. baya, huna-huna, makahimo pa ko dahil testingan pa ko nimo. Pwede ba ni higtag lambo niya, bitan bitaron? He, bukiro. Porbida. Ikaw, birahan, tanayon ka. Di ko manguyab og tiguang, Noy Damian. Ah, Bahala na lang tiguang ko sa suok. Di ko mopunit nimo. Dili, Noy Damian. Mibiya ko sa ilang lando nga nagbaon og tumang kauwaw. Nagmahay ko nga gipugos na ko akong kaugalingon kang Darwin nga nasayod man unta ko nga wa siya gusto nako. Hala eh, nagmahay gid ko.